Ma, Gisa? una man tay bugas mo, eh. Wa tay bugas, tingbayad po na ko sulon. Samtang ka mo, eh. Sa una, Tambugay ka, ma. buwi pa papa nimo day wala koy utang. Nagka-utang-utang ka pag matay sa imong man. Samutan pa nimo nga materialistic kay kaday. Sige pang-order. Og ikaw na kontento pa taga sa atong kapobrehon. Di ko magbulit sa utang. Hilason sa kay Ma, kastanan. mo trabaho di ka sa bar, ma. Hoy! Hoy puango ding anak ka ako patrabaho nimo. Trabaho ka atong tuhod magsakit ta magkani magsige ko nag. Ikay dapat mo narbaho. Kay patanoon pa ka daghang pag mukubit nimo kay sexy ka. Hindi mo ginawa ng sayo-sayo, ma. Ama una, di ka na nasaysayo pag sige kag yung uon ako karon yon ingon ka nako nga daghang tag utang wa tay bugas tungod na pud nimo. Nya di saon man ni nako ron maningil marulon. Ha, Ate, mahimo ana mo pag-utang kay kagod. Sa undangin na ng utang-utang ni mo, ma, eh. noon sa magkaoy. Imbes imo kong tabangan, maingan man kag wa kay mahimo. Adyo pas ko ginana di sa kay tungod na ba aning Ug luna wala di sa. na ni mo biya, eh, si Papa, ma. Kisa na biya gani, ma. Si Papa, ikaw. Hindi ya imo amahan day. Ay, oo. Ito na laing planeta day, di na to na to makitaan day. Si Papa man day ni biya sa kay wala siya diri sa imbalay. Diyos Pero nga nang gibiyaan mo sa gama tungod din sa imong pagkapalautang lagi or naa kay lain laki ma or sugarol ka or ang imong amahan day, hindi ya kay tigbak. Wa to ingon nga muni mo na natigbak imong amahan. Kani sa anak no, pag tigbak siya amahan, wag na to guro ni karahong ako dako. natigbang. Diyos paminaw ba, paminaw, tabangi imong inahan, kaya na rin maningil sulod. Na ako'y nahunaw-naan. Sa may mo nahulunaan, ma. May pamagbuan ta Diyos kanabang mudus ba? Mudos. Kanabang maraba kag nabo. Kapay kuya o dili ka na mura kag na nasanibal o mura kag Ma, ayaw jud ma kay miss bakuma tinuod ba patay Isa. magba jud tama or unsa naman ka nang basta ma oy. Ah, day, wala in daw tay lain choice day. Asa man ko pakawaton ko nimo? Ganahan ka mapreso imong inahan? Wala ko lain choice day. Mauna ya ko nahunahunaan kay ngano. May kay kamo acting day kabaw ko. Oh my Ha? god. Inigabot atong maningil. Huna paminaw. lagi na minaw ko. Batingon kag maayo kay kad ikaw ra ba? Pangpahong ra pangutok nimo. Inigabot atong maningil salon. Ha? Paminaw ha? Magpayabag-yabag dayon ka ha? Magpayabag-yabag ha? Pagtarong jud, tarong mag-acting. Sa klaseng hayabag-yabag mo ano? Kana bang kabantay ka murag kang nasapian or murag wa ka sa kagalingon basta kay kabaw na kana imong i-acting Yang sa pasumangin mo nga wa magay ko kapalitan tambal ani niya mo boss. gani kay para dili siya kapaningil, maluoy imbes maningil siya, maluoy siya nato day. Kuin ta ko kabayad sa maluoy taong ka day, maluoy taong ka. Nagtan-aw ra ba ang Ginoo mo? Kabaw ko day, wa mo ko lain choice day. Alang ka magbanggawat ko. Masamot akong saan ang mag-awno ay sala. Pagdali. Sunod, pagdali. Right? Diso. Ang akong gingon. Sir, Ay. may adlaw sir. Inayan tao, wagin tao ning sibat kay. Ay, wala jud sir. Ay, kapaabot jud taong kunin mo ron sir kay. Oh, ang imong datahan in taon nga pito na ni kabuan. Nahog na in taon nig mga Mill City. Ko problema lagi taong ko sir. Ay, wa ko problema, ma'am, dili man ni MMK, dili man ko si Charo Santos, ma'am, nga maminaw sa mga problema. Mao lagi sir bro. Kung pwede makahangyo, muhangyo lang ko sir. Akong anak taon sir, oh, nuoy kaayo sir na. Day, ali sir, rata sulod sir para makakita ka sa akong anak sir. Sir, dali good taon sir, tanawa taon akong anak sir. Baka maluoy ani sir. Dari sir. Na mao na akong anak sir. Ha, so tungod in taon sa way kon kaon na mo sir kay wa man taon mibugas sir. Oy, nya manghuwam ko, wa koy pahuwam ka, wa ko kaili sir. Hindi Nya ako si Silin. What? Silin is dead. ang timo tambal ani sir, wa ko kapalit. Silin ko na pangita niya, ma'am. Kaila ka? Wa ko kaila anak sir. Ano man din ni ma'am? Tungod na kita usahay maguni siya gud kana ganing di kakaon nya kanang 1 plus 1 11. Majiran. Ay, sir. narlikoy ni sa maat, ma'am. right kani to. kung anak Sisilin ko na, ma'am. Bisa ka tong silin. kasi yan ang maestra sir sir Di ito mo silingan. Katong silin ka na bang vitamins bata ba? Silin. nya sir Silin ikaw lang. maluoy na ko sir imo kong panilon sir nga 6, ang timo kay tambal kan ani wa ko kapalit 9, 10, 11, 12. Ano saan naman? Saan na? sayang kay akong anak sir sural ba ang taon niya saon man ang taon nga nalibog naman hinuon ni tungod aning
Ako gani sir ganihaw. Tara mangita pa ko bugas sir, usay ako ilong agron kay paitan kinabuhi oy. 1, 2, 3. Brato ra mata yan tambal sir niya, ulo kapalit. Paita. Dahil sa mga health center din, ma'am, nga gobyerno, naaman na yung mga libre. Na, libre da sir, tambal sa high blood. Tambal sa high blood mo ina libre, tambal ko rin po. O, si Ilok, ano yung anak mo, liguan sa din tayo panagsa, ma'am. Si sir na anak, si sir. Sir. Si sir na ayaw pag tinuan. Maningil sa salon, basi ito magkahangin. Sir! Kita ka bayron. Wag, sir! Wag! Wag ka, sir! Sir! Gikan ni siya sa Manila. Sir! Gikan ni siya sa Manila. Wala ni ka atog Manila sir, oy kanang basta lagi mapasara ni siya kaon mo gawas na ning iya pagka. Tunod mag-English na po ni sir. Tagalog. Oh, tunod mag-English. May magstorya na siya sa di ay. Tagalog, English. Daw, may English na ron. Oh, yes Do you think I'm fine? No! I'm not! Wala, ma'am. Pa-apply yun palang ninimo sa kuan, ma'am. Oh? Sir, dahil naya kong anak, mahinapon pa dyan ni sir, magkalisod. Hindi lagi ni ma'am. Malingaw kuan eh. Dili, sir, kasi dili niya di ka pa sa salon, sir, no? Kaya nalingaw man ka, sir. Magaling kang kupal ka. Napon sa niya, ma'am. Oh, maghinapon ni sir. Hinapon ni God si sir na, kanang katong hinapon ni mo nga imuhang nakitaan dito sa kalibunan ba nga nalibang ka dito na. Hindot ma'am, bright gini mo anak. Nabuang ko rin siya sa bright, ma'am. Tungod po sa way kaon, sir. Sa bright, sa way kaon, o niya. Wa jud. Magsunod gini, ma'am. Tagalog, English, dahil manginapon. Oh. 私の名はギサアロボロです。ギサと呼んでください。24歳です。 Sayang kayo, sir. よろしくお願い Sayang し kayo, ま ma'am. す。 Patambalan gini mo dapat, Oo, ma'am. lagi, sir, kanang. Alam mo yung insect ni ma'am. Chico ba chigang tangki? Oh, Chico ba tangki? At mo tanan ligwahi, ma'am. Kay bawo siya. Murag sa Korean. Korean sa di. Korean. Kay bawo siguro ni. kanang. Korean. Mo bitaw. Ay! Lingkod na kayo kapado. Uling kura, ma'am. Kay mukuan. Korean. Korean day. Kay bawo ka day. Kuritong tangking kung tangking tang. Sino, sir, na? Kumpitong king kung gaking kung. Ay, Thailander. Hala, no. Tambal di kuwang an sir, tambal. Patambalin ni ma'am. Kay Oh, lagi, price na ba na yung kuan? kanang, sir, pwede ko karilon, sir, kay patong tambal ani, sir. Ay, ato lang sa opisina, ma'am. Lingkod Ato na. lang sa opisina. Sa opisina lang. Perganahan kay ko maminaw to. Di ako balyo! Tagalog. Dili Balik ako dahil. buwang! Dili ako buwang! I'm not crazy! I'm not crazy! English dahil. Sunod gid siya, ma'am, no? Ay, alternate gid. Sunod yung kay ang story no nga magtagalog, English, ana. Sino kayo? Sino kayo? Huwag kayong lumapit sa akin! Kasi pag lumapit kayo, Naduduol kami pag lumapit kami. hindi ako ma-okay! Kasi nasasaktan ako! Sir, Ninyo, di ba na kaning yung yun, anak pakunin mo, sir. Ay, dili lang sa ma'am kay kanang sunod lang ha. Ako Salamat lang. kayo, sir, ha? Dahil nahihirapan ako sa kalisan! Kaya umalis kayo! Panghama kayo! Leave me alone! Okay na, lakaw na, sir. Lakaw na, sir, na. Salamat kayo, sir, ha? Magkantahan sa mga anak, ma'am. Uy, kanang ayaw. Sana di na tayo marahera mama Ano ba na? Kanta na! Maluwag ka ni sila! Di malingaw ko yung mga anak, ma'am. Dapat English, di ba? Nasa in my heart a melodious apart but incomplete! Ayo! Parcel, Ma'am Gisa! Parcel! Asan magwarta na ako, ma? O, tara din. Yasa! Coming! Ayo, Ma'am Gisa, parcel! Ayo! Ay, ma'am. Okay, Gisa Alborox. Parcel lim. Oh, ako na. Porta. 400 na. 400 na! Sige, salamat ha. Kay gamiton ko ni pag sinulong mo. Titulit biya din ako mga sanina din eh. Kapit na sinulog. Huwag mo lang. Katanong mo sa ato. Sa ato. Nisir pa. Ay, usa? Oh my God. Makabayad gani ko sa London rin. Ma, balik ka dito. Tiwas tagkuan. Tiwas kong acting. Miya, di mo. Sir. Sir.
Abo chike kana, abo chike. Tinda, abo chike. Maulian siya kadiyo sir ba niya mabalik sir. Hoy, ay ko ilara ninyo, ay. Ay ko ilara ninyo, ma'am. Sir? Ano sa parcel ra man yung makaulian eh. Ulian lang yung parcel ang deliver. Oh. Ko ilara ninyo. Ano sa inyo man ay kong gibuang, buang-buang di ko pareha ka buang anay mo anak ha. Bayar lo niyo be. Sa taon mo ingon ay Inanti tago. ka. Inanti ka, go pa ganita na human. Be, datay be. Di ma'am. Pi, porta pi. Porta. Pagdali diha. Be. Datahin na si sir. Yatis Pang ko. sinulog ko ni gidot syudad. Pang sinulog. Tungod di ba? Napa mo pa sinulog, wa mo pambayad sa inyong loan? Ignan nga ayaw sa. Ayaw sa Gisa. Porta ma'am. May sitter ba yung datahan ng taron? Nara sir. Dataran na nako sir. No, pamlitin Pila na mo eh? itong syudad. Pila na anak. Pila na, 200 ra. Una, yun na pa ng parcel. Mauna. Sus. Na may kabayad parcel, nga may kadabayad sa inyong loan nga gipangkaon na ninyo? Alangan kay mga nindot man yung mga tops. Nya sinulog na biya agam. Taps, meron na mga pa yung taps na naman bayranan sa amtan mo eh. Tarungo na to imong amo kisog acting. Masige. Tanawa. Ma'am, sir na kay kapuno dia. Wala lagi sir. Wala bisig, wala kay gamay. Wala. Dako ako sir, wala ko gamay, dako rin diyan ako. Sir, pagyuan lang ko sir pre. Ah, pangyo ah. Pagpadayon dyan mo bubuang ato rito sinulog ay papabuang-buang na siguro mungog. Deduction niya. Kapoy ba ninyo eh. Parin ako. Imbis maluoy ta, maglagot naman ta. Sunod lang sir. Mas imong kunot. Si antig deliver manggod kay bakti kayo. Nanayming. Ilan din na ay. Ginan ganiti ka. Maayaw sa kay si sir. Unya nakabulog si sir. Inig lakaw. Alangan sayang kayo mga nindot ra ba ni mga tops ra ba mga siksik kayo bagay kini nako. Ano gud kay di na ko makuha. Mauna. Ay may man kayo. Gana Di pa. malas man nagdungan man si sir og kana. Or di pang Dako sa ba to. Deliver parcel. Bila ni be, ako na ibaligya para pagdata ang bini. Oh, ayaw kay tap sa dito. Ayaw sir. Ayaw sir. Ako na ibaligya kay para na mga pandata ninyo. Pero tinanda ko ito na sabon. Tabang mo. Ayaw sir. Ayaw sir. Ay ko. Ayaw sir. Ayaw sir.